Manglimpyo ko kay moabot ron si boss. Grabe ra ba ka ito makayaw-yaw og mao nay makakitag pugaw ning amo ang balay. Ah, murag siya na gid ron, sakto gid. Kadiyot lang, boss. Goyos, Oy. mabli, uy. Ay, boss, napa mo sa gibuhat. Good. Okay. Aliw ko, Ribi. Kuha, Ribi. Ako bi. Kana, boss. Ayaw, ako rani. Ah, sige, sige, boss. Importante kayo ni. Okay. Importante kayo. Eh. Yan, sa. Oh. May kaya nang limpyo ka diri. Oh, lagi, boss, kay kibaw mo ko, boss. Pero nga maayo gid mo buot kay kuli ba. Limpyo kayo. Boss, Oh. diri ganina ba may babae ni nga ri. Oh. Nya. Nangita nimo. Oh. Unya, Ngano daw? na. Oh. Kung akong giignan, boss, nga, day, kung si boss nako ang imong gipangita, ay na lang paglaom, day, kay ang akong boss nananay babae. Ito, sakto, sir. Sakto. Muna nga, Sakto gid na. kung may mukha na pa. Ah, naistoryahan ako ba ay damirisin nin lakaw lagi dahil. Lakaw. O gusto ta mo suod, boss? Ah, may gawa nimo pasudla. Wala lagi kay di man ko ganahan, boss, nga may bawaan niya sa imong babae, nagpasuod ko rigla ang babae. Sakto, gid, sakto. Mao nga, boss. Ala, gid, ala, gid. Ako kabuotan, boss. Oo, ala, gid. Aw niya ako ah. Nya, asa naman ron? Aw, akong gipalakaw, boss. Eh, pagkaipasayo Oh, niya nga may nanakay babae babae. kay imong gipalakaw. Oy, kay ako pa, boss. Nya, nangutana ka kinsa iyang pangan. Oh, Kinsa iyang pangan? Mia ang pangan, boss. Ako daw sawa ta ka, uy. Ah, what? Agay, agay, agay.